Muling kahimtang karon sa MBC. Woo! Pag-overtake man, mao na ma-traffic. Ayay! Sa MBC. At crossing sa traffic. Woo! Makadaot ang ka-overtake. Overtake kayo ta, one way lang, no? Oo, dilan. Diri na stuck mga hiyala sa kwan. Kaning mag-overtake. Woo, listen eh. Diri malangan. Ni overtake ni. Diri malangan. Wala untay overtake kay. Oh, nag-double go niya one way rin eh. Okay, mag-overtake man. Liso, diri ni madaot. Oh. Pastilan. Amay, Ruby. Diri asaw. Diri madaot mag-overtake. Oh, ano yung preno? Oh. Palusot tayo ikaw. Ano, hangto na ni dito oh. Ang overtake ang kuha na ni. Kay one lane record. Awan siya ni. 2 lanes. Sige, sigaw. Nata din hilang mau ni ma-traffic. Gidong, sige dong. Natay ko andin ni Exxon nga ni tabang. Balo na sila nga na ay ilahang linya. Mo overtake pag yun. Balik. Double man, nag-double, magdali. Manay nakadaot, yaw, doble. Oo na. Mauna siya ron. Nagdali nga nagdugay, madugay. Naduble dia, doble. Paslaki. Paslaki. Nagduble man ang paingon dire. Dali man. Ano siya karon? Oh, di smooth gamay. Nagdubli man sila dire. Gadaling nga unsa to, madugay ba? Nindot kay natay igsoon diri ni Tabang. Shout out di ay kang Mr. Hilot. Nagdubli man dire. Saan pagdali nga nagdubli? May nagdubli na ba? Diha, paingon dito sa boss. May gani kay nay sundalo di ang usa. Iyang gikuan. Balik sa. Okay, unsaon man paglusot? Unsaon ninyo paglusot dire? Hindi agay na diba? Pwede, dire agi. Ayaw gatagi, diretso eh. Nagdubli diya sa boss oh. Papante eh. Siyang nahitabo ron. So nindot ang flow karon. Shoutout sa atong Congress karon no, kung walay mga initiative uban din eh.
Makuan yun siya. Kada! Ikaw ang naka-traffic! Bira, bira! Okay, may muntag. Happy Sabat! Kana, ayaw pa insert ta. Nindot ang dagan basta way double one. Okay, so, ano to, nagamay. Shout out day kang atong AFP, nag-volunteer din his pag-plaster. Di pwede doblihon kay kuan man. Isa raman ka lane. Okay. Video kayo. Sure lang, safety, safety. Traffic ron mga igala, ang imbisi. Basta walay doble. Larga, larga. Okay, ana Brad, way overtikay. Basta way overtikay, maabot kita. Shout out day kang Hilot. Official sa atong gobyerno. Mo initabang dinhi ka nato karon sa trapiko. Namang mga enforcer re. Tuwa na. Doble gyapon, no? So shout out day kang Hilot. Muna siyang nitabang sa atong traffic din dapita. Crossing Lantapan, Mountain View College. Walay overtikay. Walay overtikay. Motor okay ra na kay makasuot-suot man. Pero kupat ligid. Wala. Sa maning ingaw-ingaw dre. Natay siguro na po ang bisita. Okay ra gyapon. Usa sa atong mga bisita, no, sa atong gipahigayon nga Congress. Motor okay ra overtake pero 4 wheels ayaw. Diha ta malangan mga igala. Atong oras karon is alas 8. Alas 8 mga higala. Ani. Adin madoble ni ron. Gani ka traffic karon din dapit sa checkpoint. Ani si Subaru non din he. Kanne. Okay. Ada John. Nak dia ron. Ani ka traffic din karon sa Mountain View College adlaw Sabado, katapusan adlaw sa gipahigayon nga Congress. Ani naman mamarting yung mga truck ni ron. Woo! Wara nani ka traffic mga igala. So dindi banda sa crossing sa Lantapan
O siguro ning wala mabantay. To manay problema kana mo overtake ba? Usa lang kalinya, right side. Og right side ka og pa Valencia ka, left side maintain. O ni karon. Shout out day sa atong igsoon diri. Mr. Hilot sa mga official sa atong forces, no? Voluntaryo. May mga kuan din ning dapita. Agad og di magpadaplin. Dito ang kuan, dito sa crossing, mao'y ga dalag traffic. Way na-assign nato dito. May regime yan. Nay nag-volunteer atong kauban ganina pero Sa isip tara ba? mao ba? Dito ang kuan kay ga-overtake ba? Kanang mga kaigsuonan nga kuan. Kasi yan ang mga sabadista. Kaya Mao lagi. So kulang di ay, no? May usas mga hinungdan karon. Kulang ang volunteers. Kinsay volunteers diya? Dito crossing sa Lantapan. Kinahanglan og usara ka mo katigaw-tigaw dire. Gusto mo tan-aw lang yung uban. Usara gyud dire, diri gani dapit usara. Usara. Morning problema dire. At least sunod mabantayan ako dato kung say kakulangon. So banda sa crossing Lantapan diha karon ang tapon og nasakyanan. Walay diferensya diha. Usara ang assist dinhi doon checkpoint ni. Sama, palong. Din he. Ayaw pagkalito ba? Kaya mas maganda. Dito crossing Lantapan. Doble dito. Way tao dito na to. Ay, tuara! Swanner boy! Abi. Gilawad mo walang double parking din. Mao gani. Pahawa nini. Mao ni karon. Wala tiraan sila. Dito ang kulang. Dito ang traffic sir sa kuan, crossing Lantapan. Dito traffic. Overtake. Di ka man nagiligalan to na. May nani volunteer niya. Kinanog tao dito unta. Dito gyud. No question gyud ditong dapita. Dito gahanok. O din hitawhay. Dito grabe kahuot. Dinhi okay ra ni diri. Dito sa Lantapan brad, crossing. Grabe gyud. Perting loya dito sa magtulo na. Dito may nay motor. Motori kuan ba, bahis dalan. Kay nagdupli naman paingon dire. Paingon na ni ron sa puerta. Kana may gani nabot ni isa Rumay nang kulang daw sila. Kulang sila. Wala ka tong batiro, may wala na driver. Di man ako magpahawa, kaya wala ko yung sorke. Sige, pagyapog pangabot, no?
Dito ang grabe, lantapan. Gadoble dito. Oh, gadoble. Gadoble dito. Gadoble dito. Oh, moy, krusin lantapan. Gadoble pa yung drill. Wala. Wala. Kay kulang daw ang volunteers. May na yung motor, magbahis-bahis dito ba? Mau ba? Wa. Ang nag-volunteer akong kauban di ako. Dalo. Mali siyang katabang sa atong traffic. Pero kulang dito sa lantapan eh. Crossing. Akong nakita nga mura og kuanto dito. Survival ba? Survival to dito. Ug malusot, lusot. At least din hindi ay no atong nasabtan karon nga ang mga cars na diri. Focus sila diri sentro. Focus sila. Wow. Nani kadaghan ang ato ang partisipantes ini gipay gayon nga Congress. Support sa mga Jew o mga Palestinian. At kung sa Israel, ito na ay war. War na naman, no? Na division yun. Nailigtas ka. Ay, mo, maabot mo kami ini. Sense, no? Baskay. Wala ko istorya na. So, dapat lagi kita usah mga coffee
50 na. Ako, masarap na 50 na. Guba ang silti. Tuwang dito. Tuwang. Ay, apil mo. Napa na yun? Busaw. Usaw na mga toray. Mga busaw. Ay, guwapo. Tadpok yung ngita. Lago na. Ay. Nara diri. Nara diri. Di na basta-basta rin sa kay lupad-lupad. Ah, grabe yun. Atong videohan da. Iktor kina mo kay mo ginana ba? Kay panagsara ni makakontak taga laing nasyon. Vision ka ha? Sabat school vision. Ah, grabe. Sige. Mo atos minuto astro kay. Dito mi sa amin. Ang daddy. Ah, sa wao. Ah, wala sila dire. Pero mo ni atong boss, no? Oh, to na dire. Okay. Bro ha? Ako to. Ah, mo paingon. Sige. Kay mga pastor, anti manon yung sakop. Di kay. Sama na. Biasa lang gusto ko balik. Kasi Mau lagi gani. Basta mga pastor na Ah, sibat. Tagan ko. Oh, hindi ko mapan. Asa man nga kwan? Davao Mission. Davao Mission. At Davao Mission. Sige. Asa SMM? Dire? Ay, SMM. Sabat. Ayaw mo sabat. Nambuhan na. Apil ato ko ba? Screen dia eh. Screen dada. Singer. Kanak singer to binisya no mo religious. Adto ta karon sa usas mga special nga mark dinhi sa Mountain View College. Ang tan-awon karon ug naa pa bang karaang inyam. Hindi kam dito. Sama tu. Adto ta sa inyam tree. Grabe na, may meeting. Doesn't work, man. So, muna siyang pinaka-mark. Kanyang tanaw ta tong tungaw tare.
Okay, kamu na. May duha kay wala na naman tigulang karon kani Jakuno ni superintendent. Nata karon sa kaubanan ako nga mga gymnast. Wa na nalit ang iglesia. Madasigon gikan sa kabayugan nga iglesia. Diri mga elder nato, Brother Rodel no. Labustro. Akong kauban gyapon sa acrobatic sa unang panahon na mga kaigsunan. Shout out sa inyo tanan. Bibit wara oh. Dasig nga kusog gyapon? Napa? Napa? Wa na siguro bilin. Ay, piyansa ka. Una yung silagyan ng base. Uy, ang dumanan nga poster oh. Unsa ni?